imong bibingka. Di ka ba maalkan? Kadako sa imong bibingka. Di ka ba maalkansi? Ang labi ang bukara. Nagtisngi nagnising. Iputangan kagayo at pasas sa tunga sa iyang liki. Sa tapang tigagang yun ang apas. Kay talang sa unang iyang kalami. Ha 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 ha, inday. Ayaw ako pa nataw ka. Espesyal ang imong bibingka. Mas lami kini ako anak amay imong bibingka. Anong say akong gogot. Ang lami hala tunodan. Di tanaw isay out. Sa halang tingkayot magmahay. Limot sa walay kamay. Dili na ta gusto yun ang ganda. Ibisan ibunal di yun mabalik. Ha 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 ha, inday. Ayaw ako pa katawhan. Kung espesyal ang imong bibingka. Mas lamig pili atuan. Ilawan ko ang imong bibingka. Kung gusto ba kini sa timpla. Dunay uban bagulag itsura. Kung simutong pantos na. Ang pagkining budbod kong tinda. Pirming bag o init pa. Dili uga ang putos tanawa. Dagang na imong perting sinawa. Magtupa kita paninda. Akong budburi mong bibingka. Kita magbinawhalay. Dili sakit ang mag-away. Ayaw lang inday kahadlok. Kung atong pinda dili mahurot. Ato unya kining kurang puso kitang lupa unya magkaon-kaon. Inday ayaw ako pa katawhan. Ay, di katawag rin. Birthday na ba sila nung mga rin? Wala ako. Inday ayaw ako pa Di katawhan. katawag rin. Mas lami piling Uy, naapagay ito. Naapagay ito to ni hatag lalaki. Das.